guys, simrang hilin eh. Diyan na Yung. Muli naman ko na Yung. Nag-ready na. La, arang ka, sweet kadyo dyan kuya, oh. Si Yung. Tungkaan mas Yung. Na, sweet kadyo. Sakpan ka. Balik mo sa Yung ha. Oh, sige na eh. Na, muli na ni siya. Hindi ko na siya kuya. Karang chocolate eh. Ganda ah. Chocolate mo, trami. Tire. Salamat karang chocolate na ha. Salamat nga. Salamat tas. Naguba ko no. Wa man masad mo chocolate Yung. Tabangi sa tire. Isang tripod, isang mas. Magmas na. Ita ko isang tripod. Nagda, kay nagilis kita ka nagilis na. Aga ka koy. Hawili nga to pikas saka. Salamat te, salamat nay. Muna na. Bye-bye Yung. Bye-bye. Dag, napitaw kanina ako nagjaw-jaw. Na, anong kabutan dyan kuya insik ko. Asa ka kitag kuya nga butan? Ako na. Oh, mau na insik. Seliana. Awis ako ay. Mamin ko. Tay. Oh, hari na mi ha. Ngamin sila. Kaluyang mga apong katay. Uy, salamat Yung ha. Tiguang mo. Tiguang nami. Mamin ko na. Ato na kamin. Wala tang kasyado din sino ubis. Dali koy. Tabangay sa koy. Ayaw na. Balik Yung. Oh Yung. Balik. Lol pa na tao. Bigig kadyo. Hala, sama na pagtungtong. Kanang po yung kabaw. Yung taas nga kabaw. Dani ni Maila. Hala dyan. Hoy. Dyan. Di. Tabangay sa yung pasaka. Hala, gikulbaan ko. Madlo ko. Ang motor. Adasa dyan. Kuyong. Okay na. Maro ba ning motor karan sa nagamay pa kayong sakay sa kaza naman. Hala, lagi didigi ko. Hala, ginuo ko. Hala yung. Ginuo. Luyas ang pagumangkon. Nganim lejag. Hala. Hala yung. Hala may. Ha? Yung sa dari yung. Oh. Bye-bye yung. Bye. Insect. Amping. Oh. Siyempre na uyab.